love again. Malik sa tagikaw, batak ko sa kapo. In love with you. Ganda. Malik sa tagikaw, batak ko sa tubro ka na bibo. Ito, ikaw may una na ito. Gani. Nagpaabot ko. Nagpaabot. Patawag na lang po ko. Gani, nangubag akong watay kinato. Nagpaabot na ka. Dali ba pa nga dali. Ano, langkat na. Nag-iisi ala ka lo, isa sininasak ng bana, nag-iisi na yung tao. Paglangkat na ako, ala kabuka nagsininas kong bana, nag-iisi, nag-iisi ito, luuyin ito sa pobre. Sige lang, upata na kubo. So insure. Ala eh. Ala ka. Labing-labing. Tagsarata kong labing-labing mo. Ay po. Kibirnisan to ron. Kibirnisan to. Bawal ron, bawal. Bawal eh. Bye.